Plastado na ang balik face-to-face nga pagsaulog sa Kadayawan Festival human ang kapinduha ka tuig nga virtual celebration tungod sa pandemya. Sa gipagulang anunsyo sa official Facebook page sa Kadayawan sa Davao niadtong milabing semana, face-to-face na gyud ang mga major events sa Kadayawan Festival nga magsugod gikan Agosto 15 hangtod Agosto 21, 2022. Kini subay sa nakalatid sa Executive Order No. 21 sa Davao City LGU. Namugna na ang Executive Committee nga maoimuhan ay sa mga aktibidad sa Kadayawan. Pipila sa mga gikahinaman sa mga Davaoenyo, matag Kadayawan Festival ang indak-indak sa kadalanan ug ang mabulokong float parade. Usa si Arnel de la Peña sa mga nalipay nga balik face-to-face na ang selebrasyon sa Kadayawan. Sanglit niya tung pay pandemya, pamilya ug mga higala ang iyang mga kauban sa pagsuri-suri sa syudad panahon sa Kadayawan. Apan dihang gipailawom sa mga lockdowns ug hugot nga quarantine restrictions ang Davao City, temporaryong naundang ang pagpasundayag ug kahugyaw sa Kadayawan. Hinungdan nga gihimong virtual ang pagsaulog niini sukad 2020 hangtod 2021 tungod sa hulga sa COVID-19. Ang mga parid sa dalan, like ang mga kalingawan sa mga sakyanan, mga parid, like nga na. Yung mga kuan po siya kaning bibo kay siya. Sama ni Arnel, gikalipay sab ni Junelo pagawayan ang balik face-to-face nga selebrasyon sa Kadayawan Festival. Sanglit, naglaom siya nga makabinta na gyud sila og balik sa ilang negosyo. Lipay ko kay kuan kanang okay na ang tanan halos tapos ibalik na po customer mo sa una kato pag pandemic sugod wala gid customer na mo sir pero mintek halos mayalin karon ni magbalik ng normal murag ni balik ng normal. Bisan pa man nga face-to-face na ang pagpasundayag sa tinuig nga pista, nagpahimangno gihapon ng City Tourism Office sa mga musalmot sa nagkadaiyang aktibidad nga kanunay magsutog face mask aron dili mataptan sa COVID-19, hilabi na nga gilauman ang pagdagsang sa mga dumuduong sa syudad. Ang Kadayawan gikonsidera isip biggest festival celebration sa Mindanao o gilang king of all festivals sa Pilipinas. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.